Dong irin tungod ining atong online na ay mga magsilingang nag-away. Kahibaw ka unsay rason tungod lang sa color sa ilahang balay. Grills. Sa balay gyud. Di ba to apil po tong grills nila? Sa balay gyud. Tanan tibuok. Oh, pal kay entitled kaayo ta nga mga generation. Mao na kung ginikanan entitled, maapil po ng mga bata, magunsa man ang mga mosunod nga henerasyon. Kay kining post ni Mikan Sakura nga perti nilang lalis sa iyahang silingan, nakita man jud ani dong irino. Perti kay ang giakusahan ko no si Mikan, ang iyang name sa Facebook nga nanundog siya color sa pintura sa balay. Mao gani no. So maora ang rason. So magay na akong pangutana ba. Kaya nga naman di ay kung silingan nimo parehog color sa inyong balay. Unsa man gyud ay? Ganon. Ganon malagi nang sa subdivision dai pare-pareho man tatanan. Gani. Di ba? Wa malagi ta mo ingon sa developer nga. Hoy! Nga naman ning pareho man ning color tanan. Oh, di ba de? Grabe pod. So kung pareho mo og TV gipalit. Pareho mo og aparador gipalit. Kay isa ra mo Maura makita. Usar man ta, Shopee raman tanan. Pero lahi siguro dai kay gadungan. Ang feeling manggod pod anang kabitang uploader dai kay gadungan manggod sila construct. Murag sabay-sabay. Murag ako karon. Order ko og kana na ang mga construction material. Patukod ko. Develop ko sa ko ang terrace. Man na pod. Uy, hala ka. Develop na pod akong adbang. Nya, pare-pareho ba color? Uy, di ana man gud dai ba? Kana bitang tumaw nga kana bitang notion ba sa kana bitang nagsilingan? Mats, mura lang sila sina si Muhammad. Mao gani na. Sige, hubara. Hubara ang senaryo. Mao na ang point. Kay kaning atong garbo manggod. Garbo ra man gyud rason ani. Kay nga naman di musundog siya, meaning model kaniya, giganahan siya nimo nga. Ay gwapo iyang balay sundog. Kita manggod, di manggod ta magpautang kay gusto na to, kita lang pirmi bida, kita ray gapog balay, kita ray aning color. Kasi man ay problema diha. Bitaw dai no. Ako apod na, okay na nga. Bitaw dai no kay baday ka malipay ana nga gihimo bitang sundugan na ang imong balay. Okay ra na ay kung ako, amo tay mo dong erin pero kung ako. Okay ra na oy. Ako pag ingnon, ako pang tabangan ang panday mo. Brad, pag collaborate mo sa akong panday be. Bitaw. Ana lang gud unta ang atong kuan. Ay namo anas. Basig na ay mga magsilingan ro, nag-away pud mo tungod kay ang inyong design sa inyong mga bulak, inyo hapong gisundog pod sa inyong silingan or unsa bay mga lipstick inyong sundog sa inyong kaila. Okay ra gid na ay. Wa gyud na problema, ato lang ipaubos atong kaugalingon kay di lamang kita ang tag-iya sa mga pintura.